Buara, hurot bay. Kusugan na ako mo burak oy. Dagana na ako plastik oy. Wala jud koy pildi-pildi ba? Sarong mahurot pa ni. Kung makahurot sila ani, sambagit sila makahurot sa akong basuka. Kay kusog pa ani akong basuka. Impas, ulbong lastik oy. Isa ra ka burakan. Naalag yung mga agit sa kuha ba? Tudtog yun ang iyaha ba? Lalalala! Dagana na sa akong tiks, oy! Urot yun akong mga tiks na ibalito ba? Pwede na ako na ibalik niya, bakibagana kayo! Na, luuyang, Bertoy! Siya ritik pa itong mga sticks, bay! Nya ako ritik urot! Asa na ka to si Berto, no? Paminaw na ako, nalapot to diri sa tulay ba? Kay magbinyo-binyo man to, magdula-dula naman po to! Na, tagal na po kayo itong tiks na pinalit ba? Doon ka na ako, no? Bising nara to diri ba? Hala! Nasi Berto ba yun? Na! Daan ko pa! Dili na po diay ang binyo! Pero, dili na po text siya ang gitula! Dampa na po diay! Hala! Wala lagi ko na-update! Bako na po diay ng uso karon. Balik na po diay ang uso sa lastiko, no? Saya nga sa akong mga lastiko sa unoy, gibaligya naman ako! Na! Mahal na punta kayo ito ron, bakit yung uso na po? Daga na punta yung mailad ato mga bata karon. Dobi, adtoon ka na ako siya, no? Basig uso pagyapon ng text. Hoy! Hoy! Ben! Sticker na po daw! Nge! Ay! Uso kaya pong itong sticker! Nga dampa ng po uso ron! Nge! Di ba uso biya ang sticker no? Nge! Expire man ang sticker karon! Di panglabay naman kaya na ron! Paglabay ba rin ni karon? Na mahalin pa manggani ni? Unsay mahalin? Pwede naman na ihalin! Kaya wala naman na uso! Wala po na pulos! Nge! Lain na ni! Oy! Wala na po na uso di ay! Unsa na po na uso karon? Unsa pa na uso ron? Kita gani! Kita gani! Edi lastiko! No? Lastiko? Kani, lastiko may siguro niyo? Inana ba? Unya, nakay lastiko! Na, wala naman ko ilayang lastiko, pero kani, musukol gyapon ka, kani gibugkot sa sticker na ko. Sige, kana, basta lastiko! Pwede man niyo, gamay naman eh! Hindot, tinunang gamay para dali mahurot ni mo ha! Kambugiro po ni mo ay! Tanahon lang na to! Showtime mo ha, burakay! Sige, sige! Burakay na ha! Sige, dala na dala, pila man na mo ha! O, kanya yung mga pulo naman ni kabuhok! Sige, mag-ilap sa kong pulo! 2, 4, 6, 8, 10! Tara ang pulo! Dali, dali! Ambi-nabi! Oh, ako na! Sige! Ako na pod! Sige! Ako na pod! Sige! Ako na pod! Tanawa! Lupad ang isa no! Piktos ang ito ha! Pero kuha na isa! Palagi unsa man to ba yung gibura mag-magic ang isa pa yung lupad! Wala dito na lupad! Tirada na dito na ako! Hawd na kay ko no! Sige! Burak ka na na! Lain na ni! Urot na ako ha ba? Samot na ni akong burak! Murot na ni 100! Sige! Burak ko na na ko! Tanawa kong burak no! Kusog kayo ba? Paldo-paldo! Kayate! Kusugan na burak ko eh! Ihaw na lagi kayo karambig! Alangan! Praktisado na kay kuhanin dampa na unsa! Unyaag! Napaka-elastiko! Pangita sa dito ka! Murag wala naman siguro ka! Unsay wala na elastiko! Dalawa na god! Charan! Hala! Taasan ana oy! Ingon ka wala na kay elastiko! Adik lang! Dagan di ako mga inimbargo sa una no! Naapa to ako adra ba? Katong inimbargo ni mo sa ako! Wala oy! Naali naman gud to! Bag-o naman pugod ni! Ay tuturo na na ako oy! Shoot na tanan! Hala! Kaigo din mong lastiko ni! Shoot na din ni! Nadagan sa kong lastiko! Narao! Narao! Napagyo daw! Hala! Tagaan na ni oy! Makadaog ka kuha ni bay! So manaak! Yung talo naman lagi! Pwede ka mubak out! Na! Mubak out pa rin yung legendary! Sige! Dampa na to! Dacha! Oy! Isabay! Lagpot man ang isabay! Kanina po ba? Hala! Yate! Dalihan na niya makakuha isa oy! Piktos naman to bay! Tanawa ang basukan ako! Kusog kayo no! Piktos ba kayo to? Nge! Sige! Burak ka na! Kung ka burak ka na! Nge! Kini! Tanawa! Saan pagburak? Aray ko! Nadapal! Oh, sige! Burak ka gyapon! Ikaw pa! Sige! Kanay, kagipadulan ba? Kanaw, siyarong di kakaburak anak! Gipadulan na pa dyan ako! Burak ko na ba? Ikaw naman ikurok! Ate! Nadapal pa dyan! Sige, ikaw na po! Oh, nyang ano gipalayo mo na ni mo? Katura dito! Balik bayan, mana! Ilaya po na na! Ako adol! Imo alaya! Burak ka na! Nadra! Daghana po ni mo istorya! Sige, sige! Tisingan ako! Wah! Otro po na ito! Dili ka burak! Sige, ikaw pa! Banate! Isbong sa siguro na to ni!
Adili, katagka ko naman na Adrara. Ala, ayaw ko na naglaan naman na magkalayo. Sige, padula na to gamay, o Dra, o Saro pa na, o. Sige, mura ko na ako niyo, makaya.